Davao City ug pipila ka lugar sa Mindanao nakasinati og pagtayog human sa magnitude 7.1 nga linog nga miigo sa Jose Abad Santos, Davao Occidental. Dugang detalye sa nato pinaagi sa live report ni Argel Relator. Argel. Tek gawa sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental kung asa natala ang epicenter sa magnitude 7.1 nga linog kagabi. Doon na sa mga instrumental intensities nga nabati sa nagkadaiyang lugar sa Mindanao. Kuha kini sa netizens sa iyang mga baligyang ornamental fish nga daw giuyog-uyog pag-ayo ato sa magnitude 7.1 nga linog sa Davao Occidental alas 8:23 kagabi. Paspas usab nga miresponde ang grupo sa mga rescue volunteer o gimonitor ang baybay sa Talomo area, Davao City. Ang pedestrian overpass sa Matina Crossing wala una ipaagian tungod sa mga nakitang liki sa istruktura niini. So, sa temporary close na to for the meantime while waiting for the reports from the office of the city engineer's office na mga risk assessment team kung safe ba ang overpass. Duna usab kuno sila nadawat nga report sa pipila ka mga establishmento nga dunay hairline cracks apan wala kunoy angay kabalakan. Base sa assessment sa Office of Civil Defense, walay reported nga major damages sa Davao Region. Right away, ma'am, no, sa Linog, nag-conduct me o ground assessment sa Tibok Region kay most of the provinces sa Davao Region nakasinati gyud or naka-feel gyud sa Linog up to intensity 4. So as per assessment namo kagabi, wala tay reported na damages, even casualties po wala siya. Sa General Santos City, sa kuha sa CCTV sa usa ka tindahan, makit-an ang paglihok sa kamera, mga baligya, lakip mga hanging plants dihang milinog. Nanggawa sa usa ka mall ug hotel ang mga tao human sa pagtayog kagabi. Don't panic. Whatever ang mga anumang trouble, hindi ka basta-basta maaano. Kailangan composure lang. Kaganihang buntag, gilayong ginspeksyon sa City Engineer's Office ang City Hall. Human kini nakitaan og mga liki. Wala una ipasulod ang mga tao, ingon man mga trabahante, hangtod mahuman ang inspeksyon. Mibalik na hinuon sa normal ang operasyon sa City Hall bandang alauna karong hapon. Actually, mga slight lang ang cracks, hindi malalaki yung cracks actually. For this particular earthquake, kasi nakita nyo yun na yung iba na naka-inject na, medyo malaki yan dati ng mga cracks kasi sunod-sunod yung 6.3, 6.5, 6.9. Nabati sa mga intensity 2 sa Cagayan de Oro City kagabi. Wala hinuoy nakita ang major damages sa structure sa syudad tungod sa linog. Sa pagtayog sa magnitude 7.1 nga linog kagabi, natala ang intensity 5 sa General Santos City, Kiamba, Glan, Maitom ug Malungon sa Sarangani Province. Intensity 4 sa Mati City, Davao City, Cotabato City, Digo City, Santa Cruz sa Davao del Sur, Alabel, Maasim ug Malapatan sa Sarangani. Intensity 3 sa San Francisco, Southern Leyte, Dato Blat, Sisinsuat, Maguindanao, Zamboanga City, Cagayan de Oro City, Tandag City, Surigao del Sur ug Santo Niño, South Cotabato. Nakasinati usab og aftershock nga magnitude 4.2 kaganihang alas 12:23 sa kadlawon. Tek daan nga nagpagawas og advisory ang PHIVOLCS kagabi nga walay tsunami threat nga dala sa maong magnitude 7.1 nga linog. Tek. Daghang salamat Argel Relator ug amping kitang tanan.